Ang mukaon sa akong unod o minom sa akong dugo, makabaton o kinabuhing dayon. Maayong gabi sa tanan. Kini nga itong gisaulog pasiuna alang og mga adlaw ang kapistahan sa lawas og dugo ni Kristo nga kining mao nga kapistahan nakasentro diha sa sakramento sa Eucharistia. Sa pito ka mga sakramento nga gitukod o gibilin ni Kristo kanato, ang Santos nga Misa mao ang kinauyukan o ang kinapungkayan. Tungod kay ang ubang mga sakramento sama sa bunyag, kumpirma, pagkumpisal, ang Santos nga pagkalawa o ang Santos nga ordinasyon o ang kaminyoon o ang lihog sa masakiton, kining tanan na kalambigit diha sa Santos nga Misa. Nga matud pa sa Vatican II, the Eucharist as the source and summit of our Christian life. Tinuod nga niining atong pagsaulog karon o sinati karon sa pandemic o COVID-19, usa sa mga dili ikalimot nga daw gibati ang kahawang o kawalay mayngunta kapuno sa kaugalingon, maugayod nga ang atong mga kasimbahanan daw nakasinati o mayngunta kalisdanan diha sa paghatag kanato sa kagawasan sa pagsaulog nining Santos nga Misa. Salamat kay nakaabot na kita nining 50% o gani na po'y additional nga direktiba gikan sa atong obispado nga kinahanglan butangan na og numero ang mga lingkuranan o unsay imuhang numero dito sa imong attendance, maupod na diha sa imong lingkuranan aron daw makatabang sa katong gitawag pag trace simbako ba o naay mag positibo simbako pag humagmisa pila ka adlaw mabalitaan nga si Maria di ay nagpositibo. Unya matris abdinto nga ala ni simba man si Maria dito sa attendance, number 1 man siya, kisa may number 2, kisa may number 4, number 5 nga ka palibot niya sa mahibaw-an dayon, no? So usapon ni sa mga precautions o protocol aron nga ato gyud nga ma-contain kining maong virus nga tungod niini daghan ang naapektuhan dili lang ang ato ang Santos nga Misa kundili ang kinatibuk-an nga matawag nato katilingbanon nga kalihukan nga maoy nakapikto pud sa ato ang ekonomiya. So kaganinang buntag uban ni Bishop Ming dito kami sa Prosperidad sa parokya ni San Miguel, pareha po nato diri nga niya nakigtagbo sa tanang mga presidente sa PPC o coordinator sa PPC sa mga parokya sa Agusan Sur o mga Finance Council President sa mga parokya sa Agusan Sur. So kining Agusan Sur dunay kining district sa Berbilalos, Berwila, Sinobong, Binukayan, Loreto, Santa Maria, mani sila ang mga SBD na ay Bustren, Bunawan, Santa Josepa ug Trento, na ay Pipiros, kining Patinay, Prosperidad, San Francisco, Rosario ug Santa Irene, na ay Del Taes, Del Monte, Talacogon ug San Luis. Unya ang kining pinakadako kining Magmabes. Magmabes is Marcelina, Mabuhay, Taglatawan, Sacred Heart, Salvacion, Guadalupe, Esperanza, Sibagat ug Apga. So man sila.
So kaganina sa before nga nagsugod na nga mong session, doon na unay sharing sa ilahang mga kasinatian sa COVID-19. O usad dun sa nitumaw nga murag gibati nga kahaw ang maunga katong mga panahon nga wala na gyoy santos nga misa. Nga dalay 5 nga tus napulo lang ang makasimba. No? Nga para nila murag maglisod sila pag move on, pag dawat sa maunga kahimtang, kay para sa uban daw nahimo ng kabahin diha sa ilahang kinabuhi. Nga diin dunay magpost sa Facebook nga gimingaw na gyud kuno sila kaayo. So labi na sa mga senior nga hangtod karon ginaingon ginabawalan pero di man jud mapugnan. Ganina dito sa Baba sa Prosperidad ang pari dito nga si Father Luben Tutas, gianaan po siya sa pulis sa Manako diri sa Nasipit. Kay tungod po lagi kay wa man makatuman sa kantong protokol. No? So ni aning mga pangitabo nga usa sa mga kalihukan nato sa simbahan ang naapektuhan ang santos nga misa. O kaganina sa ako ang pagpakikinabi sa mga presidente, sa mga PPC o sa Finance Council, nakita ang Jod nga sama sa gipahibaw ni Bishop nga adisir kami mamalhin sa lain nga parokya, amo sang sutaon kung kadto ba mga chapel, BEC o GKK nga nabiyaan o wala na mga monthly masses, sutaon kung naapabay mga karniro nga nabilin. Considering nga ang santos nga misa mao ang pagkaon nga mao'y no rest sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Yes, sa sinugdanan naglisod sa pagdawat nga wala nay pagsaulog sa santos nga misa nga dili nakasimba. Lahi yun kung kanarang da sa TV, kanarang da sa radyo, kanarang da sa Facebook, dili yun na makasubstitute sa santos nga misa. Mauna nga ang uban nakaingon mura magpud og naka-adjust ng pud mi padre. Mura man pud og okay ra namo wala nay misa. Murag kulba pud no. Nga mura bag sigun ray kunos maanad, mura mag naanad na mi padre nga wala nay misa, murag di naman pud mi gimingaw no. So usa ni sa mga matawag nato mga challenges labi na nga usa sa mga timaan sa usa ka tinuod nga simbahan mao gyud nga kita man nagsilingan na ipagtinabangay nakagamot sa pulong sa Dios nakalambigit sa usab-usa pinaagi sa santos nga misa. Mao man jud na ang nakapahiusa kanato no. So kining kapistahan sa Corpus Christi, Corpus et Sanguinis Christi, matud pa kining atong pagsaulog nini magapabag-o o magapalig-on sa atong pagtuo nga kining santos nga Eucharistia walay duha-duha ang Ginoo ania nakikuban kanato. Siya nagingon asa ang duha o tulo nga nagakatigom naa siya sa taliwa. Sa gayon nga basahon nato ang iyang mga pulong samara nga siya maoy nakig-istorya kanato. Dili nang kay sapan mabuhi ang tao kundi sa mga pulong nga mugawas sa baba sa Dios. Og diha sa atong pagdawat sa lawas og dugo, sa dagway sa pan og bino ang atong pagtuo nagaingon dili na lamang kana pan og bino kundi ang lawas na kana og dugo ni Kristo. Mao nga ang kaabag sa Kristan o ang seminarista o ang pari nga mingon ang lawas ni Kristo, mingon kita, Amen. Nagpasabot, yes, I do believe that this is the body and blood of Christ. So karong gabi una, atong pasalamatan ng Ginoo nga niya, bisan og dili gyud kita nakaabot sa unsay gitawag 50% sa danangutana ko sa mga parokya kaganina. Nangutana ko kung sa ilaba ang mga misa nakaabot ba yun sa 50%. Silang tanan miingon
wala gyud Padre. Naningon po ko, maupo din ni sa nasipit, maupo dito sa amo sa nasipit, wala jud mi nakaabot sa 50%. So mo ni dako kaayo nga hagit kung saon nga kining atong mga kaigsunan nga murag kumbaga na hinayak na o pangita og lain nga sidsibanan nga matupan ni obispo. Sutaan ninyo, duawan ninyo ang mga turil kung naa pa ba'y mga karnero basig nang layas na, nangita na og lain nga sidsibanan, kay gigutom na, kay wa na may santos nga misa. So mo ni karon nga gikan karong bulan na Hunyo hangtod sa Hulyo, gihatag ni kanamo mga kaparian nga matagaan jud higayon nga makaduaw sa nakalalaing mga kapilya dinhi sa parokya aron pagpaniguro kung naa pa ba aron nga inig abot sa bagong pari, no, dili pud siya mingawon nga sayang pag-abot diri wa gyud koy mga karnero nga iyang nakit-an ug maupod ako kun inig adto nako sa akong assignment nga hangtod karon wala pa nako masayri sekreto paghihapon. Nangingon sa obispo ganina o wala na kabilinggan, okay na ang ato ang dagan sa kining sa COVID-19, ma-contain na siya. Hopefully by July 10 iyang i-announce ang among mga bag-ong assignments. So kini mao ang dako kay nga challenge. Kabalo kita nga ang kalig-on o ang pag-sustain sa atong journey bilang katawhan sa Dios mao kining pagkaon nga gisaad gipasalig sa Ginoo. Ang mukaon ining akong pan o ni akong unod o inom sa akong dugo makabaton o kinabuhing dayon o banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kung nituo kita ni ana pagkabulahan nato kay niini karong gabi una kana nga pasalig dili gayud pakyason sa Ginoo.